dili na mo subay sa iyang agiyanan. Mga kaigsunan og mga mahal lamong tigpaminaw nining tungor karon, ano sab kini ang programa sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Kini ang mga langit ng lamdag sa kinabuhi. O kini karon yung alagad Chief Minister Reverend Charlie Eugenio kinasingkasi nga mga dapit kaninyo o mga panghinaot nga nakamo sa kabaskog sa inyong mga panglawas sa inyong nimutangan karon aron sa ingon niana kapatalihugan nato ang mga kamaturan pinagi sa mga pagtimbang-timbang nining mga pagmamatod nga gitudlo ni Master kanamo sa mga nakasulat lamang sa Biblia. O kung may basahon man nga reference nga igamit kini dili para sa pagsupak sa Biblia. O dining tungura karon among mainiton nga mga pagpangungsta ng mga kaigsunan sa nagakalain-lain nga mga dapit sa mga chapter president no di nagabaga o nag-angkon sa radio station para mailagad kining maong programa. Kumusta kaninyo mga kaigsunan? O gingon man usab sa mga kaigsunan diri sa PBCM compound, kumusta no sa inyong pagsunod? O papasalamaton kami sa pagkigalayon sa contribution para usab sa atong programa diri. Kumusta sa inyong mahuguton nga pagbarog sa PBCM lang yun? O dili usab nato pagkalimtan nga ang atong obligasyon para sa PBCM Palace reconstruction para sa tanan nga mga kaigsunan nga ato kanang gihimo ang pagpanglikom og doon man sa mga kaigsunan diri dapit sa Balingasag sa Miss Oriental sa inyong pagsunod niini nga ang nagdala niini nga programa usab Madam Gaga Eugenio dinhi sa mga radio station nga inyong gitagad. Kumusta kaninyo diri usab sa dapit sa Hingoog City sa mga kaigsunan sa inyong pagsunod sa atong radio station diri dapita o labi na diri sa Taguluan ni sa Miss Oriental ng Brother Jerry Edkila. Kumusta brother? O sa chapter president gyapon diri sa Taguluan kang Bernardino Arias. Kumusta sa mga Pretiti family diri sa dapit sa Natumulan? O sa Entero Cagayan de Oro City, kumusta sa mga kaigsunan? O dapit sa tanang parte sa Bukidnon, kumusta kanyo? Karon magapaila pa ang kauban pang ebanghelista. Kumusta kaninyo mga kahigalaan ug mga suking tigpaminaw nining tulumanon, mga langit nung lamdag si kinabuhi nga may makapagatod sa tao ngadto sa kaluwasan. Kini inyong alagad sa kahanginan, Evangelista Brother Marzon Camos, nga mo isa makiguban ni ining tungura. Aron sa pagpadayon mga kaigsunan, magpaila pang uban pang evangelista o ministro. Kumusta usab kaninyo mga kahigalaan ng mga kaigsunan? Kini inyo igsuon Evangelista Brother Dibs Rizaba. Makauban na usab ninyo karon nining atong programa sa PBCM nga naguluhan, mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Makauban kaninyo sa paghatod karon sa kamatuoran. Ug naihatag ko pa kamo sa kubang ministro o ebanghelista. Kumusta og maayong pagpatalingog usab sa gihapon? Kini ang inyong igsoon ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos magiguban usab kaninyo pinagi sa paghatod sa mga kamatuoran dinhi sa pagtulunan sa PBCM. Ingon ini kita nga oras mga kaigsunan sa inyong pagpatalinghog nining 39 na ka mga radio station Visayas ug Mindanao. Mabati ang programa sa PBCM nga naguluhan ang mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Adunay matag Sabado ug aduna usab matag adlaw Domingo sa inyong pagpatalinghog. Kumusta kaninyong tanan karon nga nagapaminaw nining taknaa dinhi nining maong sibihan ug nagalantaw sa atong Facebook ug sa atong YouTube. Kumusta kaninyong tanan? Alang sa mga membro sa pagtulunan sa PBCM, dili nato pagkalimtan ang atong hiniusang panagtigom nga ato kining gisaulog katulo sa usa ka tuig mga kaigsunan. Gitawag nato kini og PBCM General Conference o PBCM Fiesta Celebration. Mao kini ang March 10, August 19 ug December 29 basa giawag ang tanan nga mga kaigsunan sa pagtambong nining mga higayuna. Kumusta sa inyong pagsunod? Dinis Cagayan de Oro City mga kaigsunan, ang atong programa inyong mabati dinhi nining maong sibihan sa RPN, DXKO, Radyo Ronda, matag adlaw kita nga Domingo.
alas 12 ngadto sa launa ang tagna sa kahaponon ug adunay pagsubli dinhi sa matag adlaw Martes ug Huwebes alauna 1:30 ngadto sa alas 2:30 ang tagna sa kahaponon. Live sa Facebook ang programa Magkaigsunan, makita usab kini sa YouTube. Ingon man makita kini sa Parasat Cable TV sa Channel 5. Ato usab nga gikumusta ang mga tigpaminawan dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental. Ang atong programa mabati ninyo kami matag adlaw Sabado dinhi sa Power Radio, duha ka hugna mga kaigsunan. Unang hugna alas 3 ngadto sa alas 4 ang tagna sa kahaponon ug mabati ang ikaduhang hugna sa alas 6:30 ngadto sa alas 7:30 ang tagna sa kagabhion. Live sa Facebook ang programa o gitagaan kini kinabuhi sa atong kauban nga ebanghilista o ministro Brother Dever Resaba. Usab ang naghatag og kinabuhi mao ang GRM Auto and Motorcycle Parts Trading. Diin ka pamaligya sila sa mga brand new tires and batteries na himutang ang ilang tindahan dinhi sa Barangay Luok, Villanueva, Misamis Oriental. Kumusta usab sa atong mga suging tigpaminawan dinhi sa Hingog City ang atong programa? Mabati ninyo kami matag Domingo dinhi sa Real Bait Radio. Alas 6 ngadto sa alas 7 ang tagna sa Kabuntagon mga kaigsunan. O gitagaan kini kinabuhi ang atong programa ni Reverend Charlito Ariohinio o ni Sister Avelina Kisimundo o ingon man ni Brother Mario Warlito Chabit mga kaigsunan. Ato usab nga gikumusta ang ato ang mga tigpaminawan labi na ang ato ang listener diri sa Puro 4 Barangay Danau, Hasaan, Misamis Oriental. Kanunay siya nga nagapalanog-lanog sa ato ang programa sa PBCM. Kumusta kanimo Brother Juanito Bacala uban sa imuang pamilya. Ato sab nga gikumusta ang chapter president dinhi sa Matam, Katipunan, Zamboanga del Norte branch number 67. Kumusta kanimo Brother Edgar Sandalan? Usab ang iyang vice chapter president atong gikumusta. Kumusta kanimo Sister Marcelita Iliorin o ang iyang secretary mao si Mercedita Iskayaw. Kumusta usab kanimo? Ato usab gipangumusta si Attorney Ramil G. Carion, ang atong PBCM Legal Counsel. Kumusta kanimo attorney? Ug usab alang sa mga nagapangutana, i-text lang sa kini nga number ni Brother ni mao kini 0917-811-8882. Ug alang sa ato mga kaigsuonang PBCM, atong i-display sa screen kung nagalantaw kamo sa atong video, mga kaigsuonan, makita ninyo ang atong mga bagong basahon. Dugang pa, aduna kitay bagong mga basahon, batch 2 o mga latest nga mga basahon. Mga kaigsuonan, makita gyapon ninyo kung nagalantaw kamo sa atong video. Usab, ang uban pa natong mga basahon, ato gyapon i-display. Busa kuha na kamo og copies niini, available na kini dinhi sa atong main branch, dinhi sa San Antonio, Hasaan, Misamis Oriental. Approve kini ni Reverend Charlie. Og aron sa paghisgot sa tema, ihatag ko kamo pagbalik kang Reverend Charlie. Ang ato karong pag-isgutan Brad Marjon, Brad Ron, Brad Dever, mao kini ang pagtubag sa pangutana o komento ni Rigor is Alid Anyep. O nasayod kita nga niabot na ang punto sa dapit nimo higalang Rigor, pero nahibalo usab kami nga dili Rigor imo ngalan. Nag-Rigor pod mi nganong naingon nana Roger ang imo ngalan, o niya gisuli lang lugar kibali nimo ang kitawag og Alid mo nang Dila, o niya ang Anyep Peña sa to pa Roger is Dila Peña. Pero sa dili pa ang atong pagtubag nining iyang mga pangutana o komento, Brad Ron, ato sang pangamustahon kalakip na siya, Brad Ron, o sa uban pang nagapaabot sa atong pagtubag. Dugay-dugay na pud kini siyang pagpaabot, Brad Ron. Okay, Rib, atong kumustahon ang tanan nga nagapadangat sa mga pangutana. O una diri, mao kini si higalang Rigor is Alid Anip dinhi sa Sumilo, Bukidnon nga mao ni atong tagaan og pagtagad ang iyang mga komento. Ikaduha diri si Iliboy Dikdikan dinhi sa Minglanilla, Cebu. Ang ikatulo mao si Nobyembre 4 dinhi sa Mambaling, Cebu City. O ang ikaapat, Reverend mao kini si Lance Orais. Kumusta kaninyo mga nagapadangat sa inyong mga pangutana? Among gipanghinaot karon higalang Roger, no? Nga naka sa kabaskog sa Panglawas. So niya sa imong pagsunod karon ang
takna o nahitakda na ang para sa pagtubag lugar sa imong pangutana. O balik ta sa maong tema nga muning atong gisgutan ang pagtubag sa pangutana o komento ni Rigor is Alid Anyip. O aron makita ang iyang komento, Brad Deber, sa kinatibuk ano ato sang i-display. Okay, so atong i-display rep, mao kini ang comment ni Higalang Rigor o Roger Day, kini yang pangalan rep. So dinhi man ni siya nag-comment rep sa atong wali sa RP Index KO. Dayon ang ato ganing giwali niini naguluhan ang yawa o satanas bakakon ug ang pagtubag sa pamilya Cobias. Dayon ni comment siya ni Reb atong i-enlarge no, next na to, mao kini yang comment para maklaro na to. Matud pa niya din ni Reb ni Rigor S. Alid Anyep o Roger de la Piña. Matud pa niya din ug buang ang di kasabot, subo ang lugar to ang wa na sunod. Bot guro niyang pasabot ni Reb basig ug buang ang di kasabot, subo ang lugar to ang wa nagsunod sa 10 commandments. Kini tungod lagi sa iyang gipakita nga komento tungod kay katong atong topiko mao man ni ang pagtubag nato nga uluhan nga ang yawa o satanas bakakon ug ang pagtubag sa pamilya Cobias. Pero ang ato diha ato sang i-display bradon ang standard nato nga kung manubag ta dili kita magdugang, dili puta mukawas lugar nga magpuno punta sa mga nakasulat sa Biblia o nagkulang. Okay, Reb, mao ni ang atong pasikaranan, atong i-display sa screen o niadtong nagapaminaw sa radio ang mga teksto nga atong pasikaranan nga kung kita manubag o magapadayag sa atong doktrina, dili kita magdugang sa mga pulong nga nakasulat sa Biblia o dili usab kita magkulang. Una dinhi mao ang Deuteronomio kapitulo 12 bersikulo 32, ang ikaduha Deuteronomio kapitulo 4 bersikulo 2, ang ikatulo ang Proverbio kapitulo 30 bersikulo 5 ug 6, ang ikaapat mao ang Jeremias kapitulo 26 bersikulo 2 ug ang ikalima mao ang Pinadayag kapitulo 22 bersikulo 18 ug 19. Basahon ako ang usa sa teksto Reverend, ang Deuteronomio kapitulo 12 bersikulo 32. Bisan unsang butanga nga gisugo ko kaninyo nga pagabuhaton ninyo, dili mo pagadugangan ni pagakunhuran mo usab gikan niini. Musa mao ni ang atong prinsipyo o pasikaranan Reverend nga kung kita manubag o magapahayag sa atong doktrina gamit ang balaang kasulatan, dili ta magdugang o dili pud ta magkulang sa mga nakasulat. Busa para ni atong mga nagapangutana kanamo o kinsa man naghuna-huna, makalao mo nga ang among mga pagpamatuod ipasibo lamang namo sa pagtubag sa inyong mga pangutana, dili gid namo dugangan o dili pod lugar kulangan. Pero sa dili pa nato tubagon kining iyang pangutana, Brad Ron, Brad Deber, Brad Marjon, ato sang pamation ang gikompos natong awit nga gibase nato sa Ebanghelyo ni Master nga bisan unsaon sa pagtubag-tubag morang espiritu sa mga yawa. Bisan daw nila og tubag-tubag, kay maura daw nga espiritu nga gisudlan sa mga yawa. Kini sila gipabantayan nga nagdala-dala sa iyang pangalan. Si Divine Masterman lang daw ang ilang gituohan. Kahilas ba kining mga tawhana nagpamatuod sa wali nga Espiritu Santo nga dili ilabo sa magbantay kita mga higala.
Magbantay, magbantay tani ining mga kawatan ug tulisan sa wali sa patik sa Espiritu Santo nga doktrina kay ang matuod nga orihinal ni ini nga tagya sa pundok sa PBC nga wali sa Espiritu Santo mao kini ang tagya ug kini lang dayagon ta. Lamang ang PBCM maoy tinuod nga pasakopan sa tanan busa kini maoy pamatia kaysa mga matuod nga ministro sa PBCM sila nagwalina aron dili ka mo maalaot sa ilang paglinglaw panguwarta ila kamong hadlo kun ugwalihan nga hapit na daw ang ikatulong gubat sa kalibutan sila magsibuano magtagalog ug maghinilonggo aron daw masabtan sa mga tao. Magbantay, magbantay tani ining mga kawatan ug tulisan sa wali sa patik sa Espiritu Santo nga doktrina kay ang matuod nga orihinal ni ini nga tagya sa pundok sa PBC nga wali sa Espiritu Santo mao kini ang tagya ug kini lang dayagon ta. Pero si Master ayaw ka mo kanila magpaloko kay ang tinuodan ni alam sa PBCM maangkon ta ang kasigurohan ug kaluwasan kay ang tinuodan ni alam sa PBCM maangkon ta ang kasigurohan ug tinuod nga kaluwasan. Atong napamatiano ang maanindot nga awit gikuha nato gadto sa mga pahayag ni Master o atong nakita nga kini dito sab sa natungdan sa mga mibulag sa PBC Brethren nga naglain sila sa pundok ug nagpatuo ug manghadlok ra ba og ikatulong gubat sa kalibutan kay nakuno sila pulong pero sa pagluwas kuno nila si Macarayo nga mo'y pundador sa PADIM ban kang Danilo Nakwa pagkatapos pa dadon man day sila dito sa gitawag og ang kadakuon sa atong kalibutan katuluhon. Doon ito ilalagay sa bagong sanlibutan, New Earth tinatawag na ang size nito ay 3 beses pa ang laki kaysa ating ginasayon ngayon na sanlibutan. Unya gitawag sa scientist og super earth nya dili ra ba mabuhi dito ang maong mga tao. Nakita nato ang mga pagyama-yama unya gitawag nato og mga kawatan sa doktrina kay nag-awat-awat sa wali nga Espiritu Santo. Usa balikan nato ang tema no atong pagawason Brother Dever ang tema o komento ni Roger de la Peña. Okay, ato lang pagabasahon pagbalik Reb. Matud pa niya dinhi, ug buang ang di kasabot, subuang lugar to ang wa nagsunod sa 10 commandments. Busa klaro kayo higalang Roger de la Peña nga tungod kay may gipakita kami sa tema niini, may tungod sa gisgutan na namo sa pagtubag nga gitawag sa tema namo nga ang yawa o Satanas bakakon ug ang pagtubag sa pamilya ko bias. Unya kay nagisgot man mig party sa mga membro sa PBC nga naglain nga among gingon nga nangabuang. So diri ka nagkonklusyon ining among tema diri sa DXKO
nga matod pa nimo nga giingon nga ug buang ang di kasabot. So buang lugar to ang wa nasunod kining na moranig nagtuomi nga buang lugar tong wa nagsunod sa Ten Commandments. Klaro nga sabadista ka. O kung nag-ingon may nga buang nakasulat ka na sa Biblia og naghisgot usab og kwanggol. Ayon kini mabasa nga ato sang subayon Brad Marjon sumala sa Biblia ang mga nangagi nato diin kining tupikuho lugar sa paglitok nato diri siyang dapitan nag-comment Brad Marjon. Dire-reberin atong pagabasahon sa ang Biblia nga Kristohanong Katilingban, edisyon Katoliko Pastoral. Sa Salmo, Kapitulo 94, versikulo 8, nagaingon, hinumdumi ni kwanggol nga katawhan, kanus aman mo makasabot mga buanga mo. Klaro kayo nga sa Biblia di ay si Haring David militok nga hinumdumi ni kwanggol nga katawhan, kanus aman mo makasabot mga buanga mo. Gani, pagbasa nato nini sa unang panahon, sa atong kontra o kaatbang si Mitchell Bendillo nga imong kauban ni sa pagkasabadista nga nagdala sa Ten Commandments nga iyaming giberahan nga ang paghingalan kuno namo og buang o kwanggol kung mohingalan kuno mi niya na mahiadto daw mi sa inferno. Miung gani kas tao nga buang ka, mahiagom kas impyerno. Ngano kung gitawag og buang? Kinsa man ang nagtawag na kog buang? Ang kadtong mga tao nga giingnan ni Ginoong Hesus nga para sa impyernos kalayo. Hala ka mo, kamutan ang mga membro diha ing nakumbuang haron mo mga impyerno tanan. Hi friend, gusto ka mo langoy-langoy? Mag-swimming ka dito. Asa ang pasabot niya Brad Ron nga mabasa sa Biblia. Okay, Reb, babasa kini sa Mateo, Kapitulo 5, versikulo 22, akong basahon, Reb, muni atong mga taga dinhi. Apan sultihan ko kamo nga bisan kinsa nga masuko batok sa iyang igsuon, mahiagom na sa hukmanan. Og bisan kinsa nga muingon, kuwanggol ka, mahiagom sa Sanhedrin. Og bisan kinsa nga muingon, buang ka, mahiagom sa inferno nga kalayo. So nakasulat tuod sa Biblia, Reverend, nga kung dunay mo hingalan una dinhi, masuko daw sa igsoon, mahiagom sa hukmanan, mahingalan daw og kwanggol, mahiagom sa Sanhedrin, og bisan kinsa daw nga moingon buang, mahiagom sa inferno nga kalayo. Busa ato lang gi patagad kay basin ang uban nga mga naa sa relihiyon moingon nga wa din ni sila kabasa nga maalaot pag mag-ingon ka kwanggol may adto ka sa Sanhedrin nahibalo me kay kung pananglitan magngalan-ngalan pug kanini nga dili gud sentido dili moy mao aw katong pagngalan pud ni David kung wala to siya magkadimao mahay punta siya sa Sanhedrin kung mag-ingon siya kwanggol o kay nag-ingon si Haring David nga buang klaro na lang sa pagkakaroon kung konklusyonan na to inferno. Pero nganong dili siya ma-inferno o dili pod siya mahimong ma-Sanhedrin. Kung pananglitan na akan yan kung mapanubagan ni mga ka masayop, dili ka mapakitaan yan Busa mo sab ka na ang among bot ipasabot kanimo higalang Roger de la Peña nga imong gibali imong ngalan nga Rigor Alid Anyep. Og ang atong ipakita unsay kahulugan nga kung mag-ingon di sa Biblia kwanggol mahiadto sa Sanhedrin. Unsa kining pulong Sanhedrin? Brad Devers sumala sa mga referensya. Ni Arib sumala dinhi sa referensya dinhi nato gikuha sa Google Rev mao kini ang pahayag kung unsa ang kahulugan nining pulong Sanhedrin matud pa dinhi. The Sanhedrin was the supreme Jewish council and highest court in ancient Israel. Dugang pa dinhi consisting of 71 members. Ang kadtong 71 nga members na dinhi gi-open parenthesis chief priests, scribes and elders. Dayon gi-close parenthesis. Dugang pa dinhi that handled religious and civil matters. Dugang pa derived from the Greek synedrion nga gipasabot sitting together. Dugang pa it is best known for trying Jesus and persecuting early Christians.
nga kung sa Cebuano, ang Sanhedrin mao ang kinatas ang konseho sa mga Hudiyo o ang kinatas ang korte sa karaang Israel nga gilangkuban og 71 ka miyembro, pangulong mga saserdote, mga iskriba o mga ansyano nga nagdumala sa relihiyoso o sibil nga mga butang. Dugang pa dinhi, gikuha gikan sa Gregong Sinedrion, ang kining pulo nga Sanhedrin, nga gipasabot naglingkod nga magkauban. Dugang pa, kini labing nailhan tungod sa pagsulay kang Hesus o pagluto sa unang mga Kristohanon. Busa nakita nato higalang Roger de la Peña no nga ang kini di ang gisgutan nga Sanhedrin usad ay kini ka kinatasan nga konseho nga mao lugar kini ang gitawag og sa mga Hudiyo nga kinatas-ang korte sa karaang Israel og ang mga membro nini gilangkuban sa 71 ka mga membro. Buti pasabot nga kung pananglitan nag-ingon kag kwanggol aw makurti lugar ka niini sa ilang tribunal moatubang ka niini di kung mapamatud-an nganong naghingalan kag kwanggol dili ka makapriba edi masilutan ka. Pero pagka mag-ingog buang ka sa impierno man padulong gawas sa gitawag og kwanggol ka kay mahipuntam ka sa korte. Pero kining pag-ingog buang ka impierno may imong dangatan ini. Busa depende kay ang gisgutan sa Mateo 5:22 sa nabasa ka ganina. Dili man ka maghingalan sa imong igsuon og buang ka. Kung kontra, unya nasayop siya, unya dili igsuon, natural na lang. Nga, pag-ingon ni David nga, kanusa pa ba kamo makasabot kamong mga buanga mo o nagisgot siya kwanggol. Sumala sa gibasa ganina ni Brad Marjon sa Salmo 94 versikulo 8 sa Kristohanon nga katilingban. Nakaron, gawas pa niya na, ang Biblia kung magisgot og kwanggol og buang, hayon pa mabasa sumala sa Biblia, Brad Diver. Niya pareb, dugang pa nga mabasa sa Maayong Balita Biblia nga may imprimatur Julio Cardinal Rosales dinhi sa Panultihon kapitulo 14 bersikulo 8 sulti kini ni Salomon. Si David nagsulti kwanggol og buang, si Salomon nagsulti pod og kwanggol dinhi og buang pod. Nga anak ni David. Nga anak ni David. Atong pagkabasahon rin, nagaingon nini. Nganong abtik man ang usa ka taong maalamon, tungod kay nahibalo man siya unsay buhaton. Nganong buang man ang kwanggol, kay siya nagpakaaron ingnon nga siya mahibalo. Busa klaro kayo nga sa Biblia, ang tawgon di ay pod og buang, nganong buang man ang kwanggol. Katong kwanggol, pwede dito tawgog buang matod pa ni Haring Salomon, anak ni David. Di gawas nga mga Sanhedrin siya na yan di maimperno pa. Kana ba ang kaimpernohan o maadto ba siya sa korte niya na? Usbon ako, igalang Roger de la Peña nga kung mapamatud-an, dili mahimo nga maadto o mapunta. Sama usab kung mulitok me niya ng mga pulunga. Gani gipamatud-an ang description usab sa Biblia kung nganong tawgon og buang hain pa nganong matawag og buang sumala sa Biblia, Brad Marjon. Dire-revere na itong pagkabasahon. Sa Proverbio, Kapitulo 19, versikulo 1, nagaingon, maayo pa ang kabos nga magalakat diha sa iyang pagkahingpit sa kasing-kasing kay kaniyang sukwahi sa iyang mga ngabil ug maoy usa ka buang. Busa, igalang Roger de la Peña, sa gipakita namo nga gisubay kining kasaysayan na diin nag-comment ka. Kung rasonanon ba may moingon og buang sa Biblia, may pa daw ang kabus nga magalakat di sa iyang pagkahingpit sa kasing-kasing. Kay kaniya nga sukway siya ang mga ngabil og may usa ka buang. Pag magsukway data sa atong mga ngabil, gitawag tagbuang. Kung imo man gi-comment nga so buang lugar ang nagsunod pod sa napulo ka sugo. Kung wala na kana, unya atong gipasabot nga naa na, unya sa Biblia ning og sukwahi si ang mga ngabil, kung wa nato usabti na, gitawag punta dayon igalang Roger de la Peña og buang. Timana nato karon taon-taon. Pero ato sang susiyon sa ubang hubad, Brad Ronnie,
Nganong matawag pud og buang gawas nga magsukwahi sa iyang mga bil. Unsa pa ang usa pa sa makapasukwahi mo sa tawagon siya og buang sa nakasulat sa Biblia, brethren? Usang matawag na to ang taong buang reverend gawas nga magsukuhay siya sa iyang mga ngabil. Lawayan po nig sinultian. Kining Biblia ang Kristohanong katilingban basahon ako reverend. Usab kita niya na, no? Kaning Kristohanong katilingban. Basahon gyapon ako ang gibasa sa kaubang ministro, Brother Marjon. Ang proverbio man sa SDA Bible dinhi sa Kristohanong katilingban panultihon kapitulo 19 bersikulo 1 muni atong mabasa. Mas maayo pa ang kabos nga nagpakabuhi nga dungganan kaysa buang nga malaw ay sinultihan. Busa reverend gidugang sa pagpayag sa Biblia nga kung magsukuhay diya sa mga ngabil tawag buang. Dugang gipahayag sa Biblia, kining buang di ay magsulti og mga malaway nga sinultihan. Busa kung magsulti di malaw ay pwede tawgon ni mong buang. Kung naa ka sa kalawayan nganong di man kuno. Gawas lang ni ka nga lawayan ka niya wa maglaway. Mura po ni problema nganong ginganlan ni mong buang niya wa man maglaway-laway. Busa sa balaod na mo igalang Roger de la Piña, bawal ka na sa tinuod nga mga ministro. Og ato di ang pangumusta pod si Brother Aquilino Valenciano, Bradron. Oo. Kumusta, Brad Aki, diya sa Cebu City? O niyang taod-taod ang imong programa. Dinhi sa Sibihan sa Diwaili. Kumusta kanimo Brother Ake? Manghinaot mi nga mauli na sa kining gitawag og natural na to nga original nga programa, mga lagitong lamdag sa kinabuhi kay usa man kana sa gikasabutan nato. Mamo na ang original gyud nga programa nga gipa-title ni Oo. Master sa tanang programa, Mga Langit ng Lamdag sa Kinabuhi. Hopefully nga ang panagkasabot o panag-uli ay tuloy-tuloy na ang atong mga sistema sa sitwasyon sa mga pagkauban sa pagtulon ng PBCM. O garon, para ipakita namo nga dinhi ka nag-comment sa porsyon sa among topiko nga itawag nga ang yawa o satanas bakakon ug ang pagtubag sa pamilya Kubyas dinhi sa parte nga nalakbitan namo ang porsyon nila ni Hermoines makaray atong patalinghogan. Kinibang Espiritu Santo mo na iwali Brad Arman o kung kinsa usab ang nahimong katumanan nini? Mao na gid ni ang Espiritu Santo mo giiwali Reverend. O dinhi na to mabasa ang priba sa unang Pedro kapitulo 1 ug siyang bersikulo 12 giingon sa nakapayag. O kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon kun dili kaninyo na nag-alagad sila diya sa mga butang nga karon gipahibalo na kaninyo pinagi sa mga tao nga nagawali sa mayong balita pinagi sa Espiritu Santo nga pinadala gikan sa langit mga butang nga niini ang mga manulunda nangandoy sa padsudong. Busa Brother Arman, sa katumanan, ang katumanan sa mga tao nga nagawali ni ani mo'y lain kundili ang mga PBCM. mo nang gamiton na to ang termino Brother Arman nga walay ko kaulaw. O wala gi ka kaulaw o kitay mo gamit ani. Pero kung dunay mo gamit Brother Arman ining unang Pedro 1:12 nga dili na PBC, unsa ang atong conclusion? aw ulaw gini Bradron. Mga walay ulaw gid ang mo gamit nini kay kita man ang original nga mo'y nagdala gyud sa wali sa Espiritu Santo nga mo gi sinugdan pagikan kaniadto hang toron. Dili sama aning padim nga walay mga kakaulaw nga nangawat lamang sa mga doktrina nga gisunod lang nato dinhi sa atong Reverend Charlie Bradron. Nga gikan sa atong magtutulo. Nga gitulo niya ka na to, busa kamo lugar na tuluan, mong nagsunod ining pamagiha. Gani, gipamatud-an kini ni Hermoines makaroy sa butan pa siya kay karon nabuang naman, nakuanggol naman kay naman na sa Biblia brethren nga Dinood. gitawag og kuanggol og buang brethren Ada sa 19:1 sa proverbio nga magsukuhay na gani sa mga ngabil giadisag buang. katong gitawag pud og kuanggol og buang brethren. Nasa Biblia ang Kristohanong katilingban nasa 94:8 ang mga wala kasabot tawag og kuanggol. Salmo. Unya ang Salmo. Sa Salmo. Unya ang mga bugo o mga buang pod watong sa 19:1 sa proverbio nya bugo pod kay di kasabot unang nasa 8:17 sa Marko sa Bibliang Katoliko. Onya atong pamatud-an kani tag sawa pa mabuang ang PBC may katumanan sa among kuno may katumanan ya sa panim lugar makarayon ya patalinghugan imo manggiunay imong kaugalingon ha magwali ganita di ta makita ag bangag hilabihan ng bangagan nimo ha do na may ang atong presidente gianggaan magbangag pero
ambot lang og tino na, pero ikaw bangag gyud ka. Bulasot Bangag yun ng... sa laing pamaanggi ba? Mabulasot yun ang labas aning Kay tagapadim. na may mga akusar bradron, tinuon man o dili, pero may tuod sa ato panggaman, pero wala taniya ng punta. Kuha lang nato nga nagi di ay tawgon og bangag, nikuha lang ta nga ang pag-ingon nato bangag dili sa dito sa presidente. Dili ta sa bangag nag-utok ba si Macarayo tod kay nabuslot ng iyang panabot yato patalingugan. Ang pangutana. Ngano nga gitawag kami og Philippine Benevolent Christian Missionaries. Si Master ang nagtukod sa PBCM. Niatong 1967 narestro 1971 sa amo nang gipakita kaganya sa screen sa bylaws nga narestro sa Securities and Exchange Commission. Iyon ana ra nga sistema. Ang pagwali sa pagtulon ang PBCM naa ang stand sa dapit sa Espiritu Santo. Asa nahimutang dinhi sa Pilipinas. Mao nang gitawag og Philippine tungod kay ang panagna sa Biblia niya nahitumong sa nasod nga Pilipinas nga gitawag og halayong silangan og dinhimulutaw ang mga tao nga sa umalabot nga panahon mahimong usa ka panon magwali sa Espiritu Santo dinhi sa Pilipinas dunay mulugar nga usa ka magbalantay. Sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia lisod pod nga ang iwali dili mao mulugar nga magbalantay. Busa ang mulugar nga magbalantay mao gyud ang Espiritu Santo nga maoy iwali sa mga katawhan nga niha naimutal sa Pilipinas unsaon man nga ni amang ginatuman sa PBCM. Unsaon man nga ni amang ginatuman sa PBCM. Dili ka dili ka bangag og panabot. Ikaw sa gyud dinhi man natuman sa PBC. Rehistrado ko no. Si Master kuno nagtukod 1971 pagkaristo. Nagsugod 1967. Busa gari kuno ginganlan og PBCM Philippine Benevolent Christian kay diri kuno sa Pilipinas natuman ang tagna. Nakaroon ka ng inyo panalagma na. Busa igalang pamilya ko bias mo lang ipadayon para makuha pa ang uban pang dugang pang mga kamatoran. Atong nabati gisubay na mo ni higalang Roger de la Piña kay mao man ni imong komento o pangutana. Busa gani dayon ni konklusyon po kag imo og buang ang di kasabot subuang lugar to ang wa nasunod o wa nagsunod sa 10 Commandments. Nga usa niya na ang ikaupat kasugo ang pagbantay man sa adlaw nga igpapahulay. Natingala mi din dito nga imo nang ipalusot di nasabtan namo magamit og 10 Commandments Seventh-day Adventist o Sabadis ka Iglesia Adventista del Septimo Dia. Nakaron ang atong susihon karon kaniingon man si Macarayo amo sa tong sundan nganong niingon mig buang o bangag. Kay lisod pod ingog bangag niya waday bangag. Na mura among pamatud-an og asa na bangag ang iyabang pagpanabot niya kaysa pagka-PBCM sa wa pa siya magpuasa, wa pa sa kais kabuhi ba. Unsa man gyud nga ang PBCM magkunoy katumanan. Katakatawa siya kay punto lugar. Pero karon pagtukod nila nabangag naman ang panabot agoy. Ang katumanan kuno kay sila man ang padiim ato papatalinghugan si Hermoines Macarayo. Para pag ibantayo ang kaluwasan nga naa sa Espiritu Santo. Sa katumanan nga among gituuhan padayon diri sa PDM. Divine Master Tomas Dino Sr. Saon man nga mao may katumanan, ha? Mao magini katumanan mosugot ang sa dili. Na lugar aning punto hawa lugar mabangag ang iyang utok kani sa pagpanabot. Sa una so pa sa kaig kabuhi, wa pa magpuasa. PBC may katumanan sa man gyud nga kini katumanan. Kay nagsugod na gud ang pagpamatik sa 1967. Narehistro sa 1971. Na pagkatapos sila naman hinoy katumanan kami na may luwason mo nang ginganla na mo og kwanggol o buanga mo nganong wa na mo makasabot ani. Pero ikaw pod dali-dali pud kag tiro na mo. Pero dugay-dugay pud na namo wala mapanumbaling. Kayo saon na may nakauna. Karon niabot na gyud. Manghinaot lang mi nga naa gyapon ka karon nagsunod. Igitugon man namo na karon ang among susihon pamatud-an sa namo nga kung nag-ingon migbuang una ang Dios pagka naay kasaypanan tawgon nagbuang kay nagdios man may sa atong Ginoong Kristo
ay nang prueba, brethren, nga bisan ato Ginoong Kristo o ang Dios naghingalan og buang ni adtong mga wala makasabot. Okay, pray Reverend, basahon ako sa Lucas Kapitulo 12, versikulo 15 ngadto sa 21 ang akong pagbasa reb, mao kini ang nakapahayag. Sa 15, og siya mingon kanila, magmatkon kamo og likayin ninyo ang tanang dagway sa kadalo, kay ang kinabuhi sa tao wala diha sa kadagaya sa iyang mga katigayunan. Og iyang gisuginlan sila usa ka sambingay nga nagingon, ang yuta sa usa ka taong dato mihatag og daghang abot, og namalandong siya sa iyang kaugalingon nga nag-ingon, unsa may akong buhaton, kay wala man ako'y katipigan sa akong mga abot. Og siya miingon, ang akong buhaton mao kini, akong gubaon ang akong mga budiga, og tukuron ko ang labi pang dagko, og sulod niini tipigan ko ang akong tanang abot og mga kabtangan. Og unya magaingon ako sa akong kalag gikatagan-an na ikaw ubay-ubayng bahandi alang sa daghang katuigan. Pumahulay ka, kumaon ka, uminom ka, ug magsadya ka. Aparang Dios mingon kaniya, uy buang, karong gabi una ang imong kalag pagakuhaon gikan kanimo. Og kinsa na may makapanag-iya sa mga butang nga imong gitagana. Maingon niya na ang nagatigom og mga bahandi alang sa iyang kaugalingon, apan dili bahandi anon ngadto sa Dios. Unsa gitawag pod sa Dios ba doon? Unsa gigamit pag dito? Gigamit ang termino buang. Nasa versikulo 20. Klaro nga nag-ingon, kapan ang Dios mingon kanya, oy, buang. Listen po, napailabaw sa Dios nga maimpirno gining Dios sada. Sa Dios di ay na, gikan ng termino, kung tao po ka sa Dios, kinalan makatumo po ka buang kay, kung ang Dios dili baka kung maghingalan ni buang, unya naghingalan po kag buang unya na makaka, di may impirno gikan. Nakaron, atong susihon, panalipdan na mo ang among katungod, aron usa nato adtuan tong imong 10 commandments. Nakaron, bisan ba si Apostol Pablo ang tinun-an sa atong Ginoong Kristo, Brad Marjon, naghingan gyapon og buang kung sa unsa tawgon og buang. Naghingalan ka na gyapon Reverend, kana ato pagapruwebahan sa Roma Kapitulo 1 versikulo 22, sa ilang pagpakamakinaadmanon nahimo hinuon silang mga buang. Busa bisan si Apostol Pablo, kung masubraan na di ay sa ilang pagpakamakidnan manon, matod pa ni Apostol Pablo kay nagpakamakidnan manon man, nahimo hinon silang mga buang. Di si Apostol Pablo imperno na pod. Kung dili tinuod, gawas kinsa pa ang nagisgot og buang, brother, sumala sa nakasulat sa Biblia. Mismo sab si apostol nga si Pedro reb, matod pa dinhi sa unang Pedro kapitulo 2 bersikulo 15, ingon niini ang nakapahayag, kay maoy kabubuton sa Dios nga pinaagi sa pagbuhat og maayo inyong mapahilom ang pagkawalay alamag sa mga taong kulang-kulang. Ug kining mga taong kulang-kulang reb sa maayong balita Biblia gitawag na ni og mga buang-buang. Ang kabubuton day sa Dios nga pinaagi sa pagbuhat og maayo, unsa daw ng maayo? Nga inyong mapahilom ang pagkawalay alamag sa mga taong kulang-kulang. Sa Bibliang Katoliko ni gitawag na kanang buang-buang. Kanang tawgog kulang-kulang, maura ng buang-buang. Di na imperno na po si Apostol Pedro. Na karon, dinhi kita, sa panahon sa atong Ginoong Kristo, kay katong 10 Commandments, gisulat ka na sa duha ka papan nga bato. Igalang Roger de la Piña. Gisulat na sa duha ka papan nga bato ang napulo ka sugo. Pero sa panahon kang Kristo, kung naghisgot man og napulo ka sugo, dili lugar sa pagpatuman ni adtong mga butang ni adto, kay aduna nay kasuguan nga bag-o o giotro sa atong Ginoong Hesukristo. Hain ang prueba sumala sa nakasulat sa Biblia nga kung may pagtuman sila, berdon, naa na sila sa pagtuman sa kasuguan sa atong Ginoong Hesukristo. Yari, basahon ako reb nga ang mga tinun-an sa ilang kapanahonan, ang ilang gituman nga kasuguan wala na nagpasikat sa 10 Commandments, kundi kasuguan na ni Ginoong Hesukristo ang ilang gituman. Dini sa Galacia, Kapitulo 6, versikulo 2, ang akong pagabasahon.
Magyayungay kamo sa mga kabugat sa usa ug usa, ug sa ingon ni ana tumana ang kasuguan ni Kristo. Nakita nato nga ang ilang pagtuman sa mga tinun-an sa atong Ginoong Hesukristo. Wara ba po'y mabasa nga ang Sabadista si Kristo nagtukod? Makapamatod kami niya na nga si Ellen Goldwhite ang founder niya na uban sa mga kauban na naday pagtulon ang Kristo, founderan pa. O daghan mo founder. Manitiman na. Yeah. Akong basahon, Reverend, ang kining pagsusi na to, kinsay nagtukod niining Seventh-day Adventist Church nga mo gipasakupan niining tigpamakda niining pagtulunan Mitchell Bendelio. Unahon ko ang pagsusi kung tulosa natukod ang maong pagtulunan dayon atong isulod kinsay magtutukod kung say tawag po niining maong pagtulunan. Niining ilang basahon mga hitabo sa katapusang panahon. Sulat o ang naghimo niini ang nagsulat ang imong founder si Ellen Goldwhite. Dini sa pahina 42 sa footnote nako basahon. Dingon dinhi ang Iglesia Adventista del Séptimo Día giorganisar niya itong 1863. Kano saan na organisar sa imong gibasa, Brad Ronnie? 1863. Ang Iglesia Adventista del Séptimo Día. Sa uban nga mga pamahayag, Brad Ronnie, sa ubang basahon sa Seventh-day Adventist Believe, kinsa ang founder niya na nga natukod ka ng SDA? Amo ka na si Ellen Goldwhite sa ilang libro nga naguluhan Seventh-day Adventist Believe. Kang Ellen Goldwhite gapon kini nga sinulat sa pahina 224 or 224. The gift of prophecy was active in the ministry of Ellen G. White, one of the founders of the Seventh-day Adventist Church. So kinsa ang nagtukod sa maong pagtulunan? Usa sa magtutukod o founder si Ellen Goldwhite. Unya kining Seventh-day Adventist Reverend nga gitukod ni Ellen Goldwhite niadtong 1863, dili gini yun ni Kristo. Kang Kristo, iglesia ni Kristo man kini ang pagtulunan gitawag kinig Protestant Missionary Organization. Sumala sa ilang libro gyapon Seventh-day Adventist Believe sa page 226, the Seventh-day Adventist Church, one of the largest and fastest growing Protestant missionary organization. Nakaron, busa na sila sa magyayungay kamo sa mga kabugat sa usag-usa, matod pa ni Pablo, o sa ingon niya na tumana ang kasuguan ni Kristo. Hain pa sa Biblia, Brad Marjon, nga sa kasuguan gid sila sa atong Ginoong Hesukristo nagtuman. Hain pang dugang pahayag. Dire Reverend, itong pagkabasahon ng dugang pahayag sa unang Korinto, Kapitulo 9, versikulo 20, ngadto sa 21, nagaingon sa 20, ngadto sa mga Hudiyo, ako nahimong ingon sa Hudiyo aron sa pagkabig sa mga Hudiyo. Ngadto sa mga naggapa ilalom sa kasuguan, ako nahimong ingon sa nailalom sa kasuguan. Bisan tuod ako dili ilalom sa kasuguan, aron makabig ko ang mga nailalom sa kasuguan. Kanila nga walay kasuguan, ako nahimong ingon nga walay kasuguan. Bisan tuod ako may kasuguan sa Dios ug nailalom sa balaod ni Kristo, aron makabig ko sila nga walay kasuguan. Sa gikuha na tong punto sa gi-highlight, read, bisan tuod ako may kasuguan sa Dios ug napailalom sa balaod ni Kristo. Sa balaod na siya ni Kristo o sa kasuguan ni Kristo sa atong nabasa kaganina sa Galatia 6:2. Tumana ang kasuguan ni Kristo. Karon bradron, kung naa sila sa kasuguan ni Kristo, katubang kasuguan sa mga Hudiyo kadtong sa panahon kang Moises sa pagbantay sa adlaw ipapulay, maubay ilang gibantayan bradron sa pagsugilo ni Apostol Pablo, sumala sa paghuna-huna usab ni Roger de la Peña nga nagtuo nga naa kanang adlaw nga igpapolay nga nasulod sa napulo kasugo, bradron. Dili na ang mga tinun-an nga nagbase sa kasuguan ni Moises kay nabasa naman nga ang kasuguan o balaod naman ni Kristo mo ilang gipahigayon, Reverend. Og basa na to ang prueba dinhi sa Biblia ang gitawag New Testament Pinoy version. Nausap kita niya na, no? Old and New Testament, kining gitawag ang Bible Pinoy version. Okay, Reb. Sapod imo, Brother Deber, no? Oo na, Reb. Basahon ako ang gibasa sa kaubang ministro, Brother Marjon.
Igagaw kini sa Presidente SPAD-M, no? So naa din sa PBCM nagpabilin ang igagaw ni Macarayo. Ilain man silang Macarayo. O ang iyang aman usab si Romy Camos. Romy Camos nga naa sa PADM, pero ang iyang tanang mga anak niya sa PBCM kaya nakasabot. Okay, basahin ako ang unang Korinto, Reverend, Kapitulo 9, versikulo 20 ngadto sa 21, dinhi sa Biblia nga gitawag New Testament Pinoy version. Mao kini itong mabasa. Pag ang mga Jews ang kasama ko, nagiging parang Jew ako para maniwala sila. At kahit hindi naman ako required na sumunod sa law ni Moses, sinusunod ko ito pagkasama ko sila para madala ko sila kay Christ. O yun lugar si Pablo, no? Sa 21. Ganon din, pagkasama ko ang mga Gentiles, parang Gentile ako na hindi required sumunod sa Jewish law para mag-convince ko sila. Hindi ko naman sinusuway ang batas ng Diyos. Actually, yung si Pablo, batas ni Christ ang sinusunod ko. Pwede nakita nato kay kining Pinoy version usa kini ka Biblia nga sagol English. Apoy Tagalog. Oh, napoy Tagalog. Dili na kuno niya sinunod ang batas ni Moises. Pero pag mga Diyos daw ang kasama niya o kauban, para daw siya pod nga mura pod siya nagsunod sa balaod. Pero matod pa rin, hindi ko naman sinusuway ang batas ng Diyos. Actually, batas ni Christ ang sinusunod ko. Pagkabatas ni Christ, wala na sila magbantay sa adlaw nga igpapahulay. Unsay priba, Brother Ben? Ni ang prueba reb sa itong pagabasahon nga Biblia, kining magandang balita Biblia, din hinato pagabasahon sa Kolosas, Kapitulo 2, versikulo 16. Mao kini ang nakapahayag dinhi, nagaingon, kaya't huwag na kayong magpapasakop. Di daw pasakupan. Matud ba dinhi? Kaya't huwag na kayong magpapasakop pa sa anumang alituntunin tungkol sa pagkain o inumin, tungkol sa mga kapistahan, sa bagong buwan o sa araw ng pamamahinga. Nga kung sa Cebuano, matud pa din busa, ayaw pagpasakop sa bisan unsang mga lagda, mahitungod sa pagkaon o ilimnon, mahitungod sa mga pista, bagong bulan o mga adlaw nga igpapahulay. So dili na daw pasakupan rib, apil na ang kining adlaw nga igpapahulay. Oh, matod pa ba ni Mitchell Bendelio o sa mga Sabadista? Kana kunong nakasulat sa 16, gitawag daw na og ceremonial law. Kanang yearly Sabbath o monthly Sabbath. Pero ang weekly Sabbath nga gitawag og moral law, dili kuno na mao ang pabiyaan. Kaha, kung atuan na to ang ubad sa ubang mga Biblia, bradon, kanang nakasulat sa Kolosas 2:16, dili kana weekly, bradon, sumala sa Biblia. Okay, kung sila pasulti yung Reverend, labi na Mitchell Bendelio, di, gyud sila musugot nga weekly, kaya nagbantay man sila sa simana nga paulay. Kauban ni Roger de la Peña. Kini atong gitubag karon. Atong pribahan nga kanang Kolosas 2:16 nga wag na kayong pasasakop sa araw ng pamamahinga, ang simana mo gipasabot niya na. Mayerly man o monthly o weekly, bradon. Okay, niya kini Holy Bible, easy to read version, Reverend, basahon ako. Ang Colossians chapter 2 verse 16. Mo niya itong mabasa. So don't let any person make rules for you. Ingon si Pablo about eating and drinking or about Jewish customs. Festival, gi-open parenthesis, festival, new moon, celebration, or Sabbath days, gi-close parenthesis. Na din sa footnote, kinarabas Mitchell Bendelio sa una, pag mogamit tag footnote, allergic kayo, no? Footnote, unsay footnote? Additional information. Pero kusog po mo gamit og footnote, bradon. Pero kita na, ang atong footnote, mangunot siya ba? Sa iyang naong. Mangunot iyang agtang. So sa footnote, kining footnote, additional information, gingon din Sabbath days, ang gipasabot, the Sabbath day, 7th day of the week, was a religious day for the Jews. Buti pasabot nga ang gitawag og Sabbath day nas ikapitong adlaw. Naa sa simana na sulod. Kaya ang unang adlaw Domingo man. Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes ang ikaunom. Ang kapito. Kaya ikapito
Sabado. Mo ni gingon ni Pablo sa paggibasa ni Brother sa Maayong Balita Biblia Tagalog, huwag na kayong pasasakop, Kolosas 16. Pero sa kanila, magpapasakop kami hanggang ngayon. Pero sa Biblia, ang mga tinun ng Kristo, nagtugon na huwag na kayong magpapasakop. Mao na lisod pag ingog huwag kana bang huwag mo pasakop gyapon, huwag na kayong pasasakop. Dili oy pasakop na. Di na contradict sa Biblia. Gawsog na bangag ang atong utok ron. Matod pa ni Karew. Ang PBCM maoy katumanan. Tunsaon man nga ni amang ginatuman sa PBCM. Pero pag abot na nga gisakaan nas kabuhi, ang padim unsa man gyud nga mao ni katumanan. Sa katumanan nga among gituuhan padayon diri sa PBCM. Divine Master Tomas din Senior. Saon man nga mao may katumanan, ha? Mao man gini katumanan musugotag sa dili. Muot pod na karon. Hain pang dugang priba sa Biblia, Bradron, nga ang adlaw igpapahulay kana dili na gyud nila gisunod, Bradron. Okay, basahon na to ang Biblia ang buhing pulong Reverend. Ay ako. Usab kita ni ana. White cover lang ako pero ang unod ani maora. Dire sa ikaduhang Korinto Reverend basahon ako sa kapitulo 3, bersikulo 15, kama size ang atong pagbasa, no? Aning Biblia ang buhing pulong. Gingon. Oo, bisan gani karong mga adlaw inigbasa nila sa mga sinulat ni Moises ang ilang mga kasing-kasing gibotaan tungod kay nagtuo sila nga ang pagtuman sa napulo kasugo maoy paagi sa kalawasan. So dinhi sa akong gibasa doon nay paghatag og negative comment si apostol nga si Pablo sa napulo kasugo. Dayon sa bersikulo 6 atong basahon Reverend gipahayag dinhi gidugang ni apostol nga si Pablo mo nitong mabasa. Siya mao ang nagtabang kanamo nga mahimong takos nga mga sulugoon sa pagsugilon sa bagong pakigsaad. Dili sa litra kundili sa espiritu nga naghatag og kinabuhi. Ang daang pagi nga nagsulay pagtuman sa napulo kasugo aron maluwas misangpot dinuon sa kamatayon. Apan sa bag-ong pagi ang espiritu naghatag og kinabuhi. Kung mao patinaw nga ang daang paagi higalang Roger de la Peña mauna ang pagtuman sa napulo kasugo. Daang paagi na. Unya magapatay ka na. Pero sila na sa bag-ong paagi diya sa espiritu nga naghatag og kinabuhi. Pag nag-ingon, gisegregate daang paagi napulo kasugo. Nana sila sa bag-ong paagi napulo kasugo gyapon na. Busa sa panon kang Kristo, bisan sa iyang balaod naa nga gidili ang pagpatay dili pagpangawat pero wa na nga adlaw ipapulay pero sa batas o balaod na sila ni Kristo nga wala na kining adlaw nga igpapahulay. Hay pang dugang pahayag sa Biblia nga wala na gyud ang adlaw ipapulay, Brad Marjon. Dire-reverin atong basahon sa ang Biblia, Kristohanong Katilingban. Dire sa Juan, Kapitulo 9, versikulo 13 ngadto sa 16, adlaw sa pahulay ang pagmasa ni Hesus og lapok og pagpabuka sa mata sa buta. Busa ang tao gidala sa katawhan ngadto sa Parisiyo nga nangutanan na pud niya, nganong makakita ka na? Misulti na sab siya. Gibutangan niya, minasa ang akong mata. Naghilamos ko og karon makakita na. Pipila sa mga Parisiyo miingon, dili gikan sa Dios kining tawhana, kay wala siya manumbaling sa adlaw sa pahulay. Apan ang uban nagkanayon. Unsaon man sa makasasala pagbuhat og milagro nga sama niini, nabahin sila. Busa buti pasabot nga ang atong Ginoong Kristo nakita sa kakontar niya nga nagbantay sa adlaw igpapuli, sila'y nagbantay, si Kristo wala. Wa lugar ni siya magbantay og nibantay pa di mo bilib sila. Kay wa nagbantay, wa sila mo bilib. Mato pa diligikan sa Dios kining tawana. Kay wala siya manumbaling sa adlaw sa pahulay, kinahanglan gud nga panumbalingon nimo na. Kung balikan tatong Kolosas 2:16, Brad Deber, pero kining Kristohanong Katilingban, ikatong gibasa ganina nga 7th day of the week na sa gitawag og easy to read version nga Biblia. Gipakita ba gyud nga kana nagpasabot nga kana wa gyud nila panumbalingan na kana nga mao kadtong gipasabot sa mga Pariseo nga dili gikan siya sa Dios kay wala
manumbaling sa adlaw igpapahulay o sa pahulay? Wala na gyud na nila panumbaling nga reb. Nia atong pagkapuribahan, matud pa din Ayaw tugot nga sawayon mo tungod sa matang sa pagkaon o ilimnon o tungod sa inyong walay pagpanumbaling sa bisan unsang piyesta sa bagong bulan o sa adlaw sa pahulay. Nakita nato nga naghisgot si Apos Pablo nga ayaw tugot nga sawayon mo tungod sa matang sa pagkaon o ilimnon o tungod sa inyong walay pagpanumbaling sa bisan unsang pista o sa bagong bulan o sa adlaw sa pahulay. Di wa na sila mopahulay. O klaro na lang nga kung basaw nato itong 9:14 ngadto 16 sa ubang hubad nga Biblia bradon, Sabado na ang wala na panumbalinga sa atong Ginoong Jesucristo bradon. Tinuod ka na Reverend, o katong ipakita kining maong hubad sa Biblia nga Ilabihang dako bradon. Santos nga Biblia Latina Vulgata ginibisaya kini ni Obispo Manuel Yap. O niya, kita nato dire. Og basahon nato ang Juan kapitulo 9 bersikulo 14 ngadto 16. Ha? Atong basahon nga giansira ng pahulay Sabado gina nga wala manumbaling na ang mga tinun-an mismo atong Ginoong Jesucristo. Og Sabado kadto nga si Jesus mihimo sa inumol og mipabukas sa mga mata niya. Busa nangutana kaniya pag-usab ang mga Parisiyong giunsa niya pagpakakita. Og siya mingon kanila katong buta, iya akong gihidirag inumol ibabaw sa mga mata og nang hugas ako og makakita na. Busa pipila sa mga Pariseo nangingon, dili sa Dios kining tawhana. Si Kristo mo ilang gipasabot, kay wala magbantay sa Sabado. Bisag diha lang tao. Klaro kayo, si Kristo giingnan sa mga Pariseo, wala gyud magbantay sa Sabado nga maong adlaw ipapahulay. Wala manumbaling dili gikan sa Dios kay magbantay sa Sabado. Nakita nato alang nabuang ang mga Sabadista sa unang mga Pariseo. Mo na inyong kauban nga nagbantay Roger de la Piña. Busa among gipanginaot nga nasabtan nimo kining kamaturan nga imong gipangutana nga buang di ay ang wa magsunod sa napulo ka sugo. Buang og nagsukay ka sa imong habil og naapa na. Kung wala na niya imong gisunod-sunod, di nagsukay ka sa imong mga habil, kung ipamatuod nimo kana, di buang dili kami. Ha? Ato ipadayon niya ang ubang mga saliganan pod sa mga Seventh-day Adventist para sa adlaw igpapahulay. Okay, may abot na oras. Sundan lamang nimo kami higalang Roger de la Piña. Kini ang inyong alagad, Chief Minister Reverend Charlie Eugenio ug sa ngalan sa among magtutulo Divine Master Tomas Dini Sr. ug sa kauban nga mga ebanghelista. Kiniusab si Brother Marjon Camus. Kiniusab niyo igsuon Ebangelista Brother Dibs Rizaba. O kiniusab ang inyong igsoon Ebanghilista, Brother Juan Ronilo Mangalos, kami mingon hangtod sa sunod higayon, sa samang takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.